kitang tanan ginapanalanginan sa Ginoo sa kinabuhi, kasa sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kaninato. O kini nga pagpangalagad usa ni ka biyahe mga igsoon. Siya mismo mo'y nag-drive sa atong biyahe sa pagpangalagad. Siya ang tsuper ng buhay. Do we believe nga kini nga journey mga igsoon iya sa Dios? Sa laktod nga pagkastorya, kini nga pagpangalagad nini nga lugar pang Ginoo ba gyud or pangtawhanon lang. Kay kung pangtawhanon lang mga igsoon, dili kita mo lahutay. Amen. O kung ang atong kaugalingon mo ato i-representar, ang atong kakayahan, ang atong kaugalingon mismo may ato i-presentar sa mga tao, dili gyapon magdugay mga igsoon. Apan kung kini nga biyahe nagtuo ta nga iya sa Dios, then mulahutay ni mga igsoon hangtod sa katapusan. Nabi ni mga igsoon, sa kadugay na nako sa ministry, daghan na mga experience sa akong Christian life mga igsoon nga mo surrender o mag-give up. Gani isa sa term nga di na pa malimtan mga igsoon. Ingon ko nga maraming gyapon simba-simba or mga lagad, yayaman ba tayo diyan? So kadto niabot sa point nga ingon ato akong mga release tungod kay niiral ang akong pagkatao mga igsoon. Ang tawhanon or unod-non nga pangunahuna. Apan di ay tungod kay dili man kita may nagbuot ini nga kinabuhi. Dili man kita may nagbuot aning kinabuhi. Na magi Dios nga nagtawag nato. Tinawag ta sa Dios aron nga moalagad ngano. Usa ka tawag nga gikan sa taas. Dili gikan sa mga tao, ni dili gikan sa imong kaugalingon. Usa ka tawag nga langit nun mga igsoon, a divine calling. Alang sa mga tao nga adunay purpose sa kinabuhi. Adunay balaang tawag nga gikan mismo sa Dios. Niya tong tao nga gipili niya alang sa usa ka katuyuan. And then after nini nga tawag mga igsoon, pag mahuman na ang misyon, mo pauli man ta sa tinuod nga tag-iya. Amen? Gumaingon ra magyud ta nga, Lord, wala ko'y pulos nga alagad, igoro pod ko nagtuman sa gisugo nimo. Kung ang Dios mo approve mga igsoon, maingon siya nga, well done. You are good and you are faithful servant. Bisan to dili kay ta matinudanon, kinay mga panahon mga igsoon nga dili ta faithful kanunay sa Ginoo. Pero our God is a faithful God. Nga naglantaw kung unsa man ang atong agi dinis kalibutan. Kini nga journey, I believe mga igsoon, na iyahan ni sa Dios. Gigobernuhan sa Ginoo kini nga biyahe. And then kaparte o kabahin kanini. Taliwala sa krisis nga atong giagian mga igsoon sa atong biyahe. Dunay mga butang nga iyaha sa Dios nga atong palambuon sa atong kinabuhi. Palambuon nato atong pagpangalagad in spite sa krisis mga igsoon. Lisod mo adjust, bisan sa mga tao nga nasa atong palibot o lisod kayo nga mo dumala bisan pa sa imong kaugalingon panimalay. Sa imong kaugalingon mismo. Kay ang pinaka kalaban nato mga igsoon nga atong kaugalingon, the enemy within us. Daghan kay mga problema nga nasa palibot sa atong biyahe dinis kalibutan. Naay sakit, naay balatay, dunay physical nga problema. Dunay emotional problem. Sa atong biyahe mga igsoon, daghan kay mga obstacles usahay. And then dunay mga distractions sa imong palibot. Nining hapon muhisgot kog duha ka klase sa biyahe diya sa Biblia. Unang biyahe mga igsoon, biyahe ni Moses kauban ng iyang mga kaliwatan. From Egypt mga igsoon, ang ilang destination ang Promised Land. Amen. Gikan sa Ehipto, nahimo silang slave dito sa Egypt for 400 years. Ang mga tao sa Israel nga pinili sa Dios, mga katawhan nga gipili sa Ginoo, nahimong slave gani mga igsoon, ulipon, wala sila freedom. Bisan sa pag-decide silang kaugalingon, dili sila pwede nga mohimog desisyon para silang kaugalingon tungod kay slave sila. Na sila sa kastado nga nagapos, they are bounded sa ilang amo or sa ilahang ang tibok nasod sa Ehipto mo'y naghimo nilang mga ulipon. Nga nagpuyo sila nga ingon ato ilang kahimtang. Dili sila kapangalagad sa Dios, dili sila kasimba sa ilang Ginoo nga gituohan, dili sila makahimo sa ilang kaugalingong pagbuot tungod kay ilalom sila sa pagbuot sa mga Ehiptohanon. Labi na ang king, ang Pharaoh nga mo'y nagdumala nila. And then ang Dios nagpadala kang Moses para magdala sa mensahe nga nag-ingon, let my people go. Na ang Pharaoh nga ang akong katawhan paggawason niya gikan sa gapos sa pagkaulipon. And then ang ilang destination ngadto sa Promised Land para doon na sila kagawasan nga mo worship sa Ginoo. Bless kay ta karon mga igsoon.
Tungod kay kita mismo mo'y nagpili nga simbahon ng Dios in spite sa daghan kay mga krisis sa kinabuhi na atay kahigayunan nga mo worship sa Ginoo.